31 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag. Ani agyapon kita sa tutulumin nga Bombo Reports first edition. O di na ta maglangay pa mga kabumbo kay ato ng hingpit nga sugdan ang atong Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw karong nga Biyernes, thank God it's a Friday na gayud mga kabumbo. Pebrero 21 tuig 2025. And of course, nanukad diri mismo sa Bombo Radio Davao ato ang sugdan ang pagtunol sa unang ingon man unang kuan mga kabumbo sa unang higayon no nga atong sugdan ang ato ang Bombo Report sa Mindanao Connection kay sa mga pipila ka mabalita nga atong nahagpat karong nga buntaga dirita kay gumikan na usab no sa nahimong demolisyon sa Camp Iliaga Malabog nining among dakbayan nahimong tensyonado nga milungtad nga to sa usa ka oras aya pa man hingpit nga naguba sa otoridad ang mga pasilidad no sa Camp Iliaga Malabog nining among syudad kasi nahimong konfirmasyon sa Davao City Police Office nga gihimo ang demolisyon kagahapon sa buntag ngadto sa Camp Iliaga Spring Resort sa Purok Golden Shower Barangay Malabog Pakibato District nga milungtad ning usa ka oras ang negosasyon aya nga gitugutan sa tag-iya sa maong resort ang demolition team subay sa gimando sa korte ngadto kanila kay sa gipagawa usab nga pamahayag sa Camp Iliaga nanawagan ang tag-iya nga pwedeng buhatan daw ni aksyon no sa atong kuan lokal nga kagamahanan ingon man nanawagan nga to kani Pangulong Rodrigo Duterte nga tabangan matud pa sila gumikan kay sila dako ilang baruganan nga wala gayud daw matud pa sila nahimong malapason kay apan sa otoridad gibutyag nila nga kaning maong kalihukan kagahapon ang kaning pagbutang og mga illegal nga mga swimming pool ug uban pa ang kanimang lugar matud pa usa ka kaning protected nga area nga kung balikan nato ang balaod dili ni pwede tukuran og bisan unsa nga mga pasilidad apan gibarugan sa tag-iya sa Camp Iliaga nga sumala pa naaga ni day mga pipila ka mga barangay officials ug mga opisyal sa gobyerno nga bisan asarang makapatukod og mga pribado nga mga tawag ni mga resorts no kung abuot lang gyud daw og gustuhon daw nila ilang gibarugan nga kompleto ang ilang pag-asikaso sa mga papilis pero ang ilang mga hinaguan mura daw matud pa og nahulog ngadto na usab sa wala. Samtang dugang pausab sa tumabalita ginahagpat gumikan gipaklaro sa Davao City Police Office nga ang gipost sa usa ka amahan kini human nga nakadawat siya mensahe gikan sa iyang anak nga gikidnap daw ang iyang anak usa matud pa kini ka fake news ni resulta sa ilabang kabalaka ang gibuhat sa duha ka mga minor de edad human kini nga miluwat sa ilang pamahayag. Ingon man nakadawat og message ang ilang amahan nga gipang-kidnap daw sila og gisakay ngadto sa usa ka puti nga van apan nasayra na lamang nga ang mga estudyante misibat di ay og wala ng eskwela og nakadesidar nga musakay og jeep paadto ngadto sa downtown area aron matud pa kining manglaag apan gumikan kay nahutdan daw sila kwarta wa na sila ikapamasahe naabtan sila tunga sa gabi ug mahanlok na daw silang mamaktas kay basin sila panghilabtan rason nga nakaluwat sila sa susamang pamayag nga karon buot nga buot nga mangayo sa amahan sa usa sa estudyante nga nagpakatag og mali nga impormasyon nga matud pa ang nahimo niyang pagpost usa lamang matud pa kini ka awareness ngadto sa tanan kaya iya usab nga gibarugan nga normal ra daw ni nga nahimo niya nga reaksyon gumikan siya usa na usab ka ginikanan og dili daw pud ni siya kabalog nga mo delete og post kay bag-o pa siya nagtuon og saan paggamit sa Facebook rason nga wala gilayon kini niya nga na-delete karon aning hangyo ang otoridad nga pwede og adunay mga susama nga mga panghitabo tukion una aron nga matabangan sila sa otoridad inay nga mag-post una kaya makamugna ni ug makahatag ni kabalaka ngadto na usab sa daghanan ilabi na nga ang social media isa lang ka click no nga i-post ngadto sa public nga daghanan matud pa ang makabasa nga posible nga mao'y mamahimong makamugna og daghanan na usab nga mga istorya ug mga espekulasyon ingon mga kabalaka rason nga ang mga estudyante
nakontak ni silang advisor ug didto nahibal-an ang kamatuoran nga sila wa nay pamasahi kay ila ding gilaag ug mahadlok matud pa sila nga muingon sa tinuod gumikan kay basin kasab-an daw sila sa ilang mga ginikanan. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mao kanang pagpabarog sa unang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio. Ang lakat sa panahon diri sa bayan sa Los Santos nindot kayo. Walay timailhan nga adunay pagbundak sa ulan. Ni ala karon ang among mabalita gikan diri sa may Bombo Radio General Santos. Nanganti karon si Colonel Benito Rico Puerto, ang Regional Chief sa Highway Patrol Group dinhi sa Rion 12. Kalabutan ka na sa isa sa basakop sa HPG diri sa mong lugar nga sumala pa na lambigit sa smuggling sa sigarilyo. So kagahapon sa kadlawon adunay na titabo nga vehicular accident sa may diversion road diri sa among syudad sa Los Santos kung asa usa ka puti nga van ang nalambigit sa aksidente na banggaan ang usa ka punuan sa bahaw gani sa may diversion road. Resulta nga nakita nga wasak ang sakyanan ug ang nasampit ka van may unod nga kinahon sa karton kana sa sigarilyo. So gawas pa niya sumala pa sa report sa atong Macar Police Station, adunay escort ka ng van nga color puti ay color itom I mean. Og dito ang driver usa ka sakop sa Highway Patrol Group ug aduna pay kauban sumala pa nga miyembro usab sa Philippine Coast Guard. Base sa report sa atong kapulisan, nga kanang sakyanan, kanang puti nga van ni sibat daw kana niikyas kana sa checkpoint dito sa Bayabasim hinungdan nga naggukdanay og nahitabo ang disgrasya. Sa pagkakaroon, gihimo na ang dugang investigasyon sa atong otoridad o giandam na sa mga kaso alang kana sa mga nalambigit sa mga insidente o ang ato ang labaw sa Highway Patrol Group nagkaingon nga dapat manubag ang iyang mga sakop nga nalambigit kana sa kahiwian o wala kana nila ginatolerate ang ingon ana nga panghitabo. So mo kana ang ato mga balita gikan diri sa may Bombo Radio Jensen. Ang sunod ato kanang ilabyog dito sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Edna Mendoza sa mulagat sa panahon na diri sa among ginagbayas Butuan. Sukan paghibi hantod kalmorasa dakan miwan. Italia na sa kabat na ugnak mabalita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Morot og sikop sa kapulisan sa may Surigao City, Surigao del Norte. Ang sakop miyembro o man leader sa Federal Tribal Government of the Philippines kagahapon sa buntag. Kini man giserve ngadto kanila ang warrant of arrest na gi-issue sa korte dunay kalabutan sa kasong usurpation of authority. Ilahom gini sa Article 177 sa Revised Penal Code of the Philippines. Mapa ni Surigao City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Mariano Logban. Walay tao ang giokupahan karong compound nila di dato adlaw kunas na ilang gas pangalan nga Jorgito Santisas, Bae Lourdes Latraca Infante og mga kaubanan. Tungod kay ana nakini karon sa ilang kustodiya ingon man sa buhatan sab sa City Social Welfare and Development ko na CSWD sa Surigao City. Iklaro ni Colonel Logban nga ang maong kaso doon ang kinipiyansa 30,000 pesos matag ihap og matag usa samtang ang laing tulo ka kaso na naresolbar na usab City Prosecutor's Office nga dunay probable cause. Magawasay na usab ang warrant of arrest niini. Samtang seryoso usab nga kalapasan nahimo sa grupo ana pagkaron sa preliminary investigation kan sa walay piyansa kining pang-recruit. Apil na usab nini ang duha ka hiyap nga kasong large scale illegal recruitment, serious illegal detention.
Ingon man ang paglapas sa Qualified Trafficking in Person Act of 2003 ug ang multiple violation sa cybercrime law. Lamaton pa na kapalag ang maong grupo uman nga wa sila makabantay, nakuratan na lamang sila pag-abot sa mga otoridad o didto gi purot gayod sila o dakop. Dako ang kalipay sa mga residente sa maong lugar. Apil na ang barangay officials sa nasangpit nga barangay Sabang, Surigao City. Nining pagdakop sa amaong membros grupo o ang ilahang leader nga si Jorito Santisas o si Bay Lourdes sa Lantraca Infante, dumikan kay sumapa mismo mga barangay officials na kadawat man og hulga. Gikan ining mao nga grupo, lakip na usab ang mga kadagkuan sa panggamanan ditong dapita sa mao nga syudad. Inungdan nga dako ang ilang kalipay nga natapos ra gyud ang ilang kalbaryo dapitas Purok 5 Barangay Sabang, Surigao City sa may Surigao del Norte. Pagkagabi, isugdan po gilayon sa mga otoridad ang pagdemolish ilahang Pinoyanan. Auman nga ilang giokupahan ang usa ka pribadong luna o wa pagyoy mga permit gikan sa lokal nga pangamanan alang sa ilang gipangtukod nga infrastruktura. Ora, Bombo Radio Mindanao ang ikapat ngog na sa mga balita gikan din dapitas Bombo Radio Butuan. This time atong ipalapyo atong signal sa Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag na natong tanan. Lakas panyempos na payan sa kandal karong buntag sa Biyernes, Pebrero 21, 2025, hawa na mo ang kawanangan o wala po'y mga pagulan. Inexperyensahan sa malabing 12 oras sa mga dakbayan. Pagpamarog na sa ika-upat nga hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Padayon sa gyapon ang investigasyon karon sa otoridad sa usa ka serye sang pagpamusil patay dinhi sa mga dakbayan. Kahapon alas 4:30 sa hapon dinha sa Purok Maharlika, Barangay General Paulino Santos sa Barangay GPS, Ciudad San Coronadal. Sumala pa sa interview sa Radyo Coronadal kay Police Captain Marvin Rivera, ang spokesperson tibawa sa Coronadal City PNP. Tulo ka bes nga gipalukpan ang biktima sang hindi pa makilalaan nga mga suspect, riding in tandem criminals. Kung asa gipahayag pod sang nakakita nga kalitraman mihunos sang wala pamailing kalibre sang armas ang suspect og kalit gitiro ang usa ka biktima. Gikilala ang biktima nga si Norin Sandigan, babayi, 47 anyos, minyo og lumulupyo sa maong lugar. Base pod sa investigasyon, na ay milakaw sa ilang tindahan kay lagi nagabantay man ni sila sa iyang sister sa tindahan og kalit lang man daw na ay nibakal sa sigarilyo. Unya pagbangon nila kay nakahigda pod sila, pagbangon nila mga kabombo kalit ra man gihunusan sang wala may iling kalibre sang armas og gipusil sa makatulog ka bes. Makaligad ang insidente, manasig nga nagpalagyo ang mga perpetrators nga riding in tandem sa kaisang usa ka badja nga motorsiklo og mipalagyo sa wala bining direksyon. Sumala naman sa utod sa biktima, nakita niya pa ang naung sang perpetrator og mailhan niya kini if ever makita niya liwat ang mga pictures kung naay person of interest na ang mga otoridad. So wala po'y gipahayag ang igsuon sa biktima nga naay nakabanggi sa negosyo kay wala man lagi sa nagagawa sa ilang lugar. So sa karon panaligban, kinaisipan pa karon sa otoridad naton kung unsa ang motibo sa maong pagpamusil patay. Na po'y mga witness karon og pieces of evidences, closed circuit television footage, ang otoridad aron marasig ang pagsuta kung kinsa ang naa sa likod
Coronadal City PNP nga on top of the situation, ang mga otoridad labi pa karon nga nag-eksister ang COMELEC gun ban o nagsugod na ang campaign period. Sa karon gipadayon pa sa gyapon na papahugot sang border checkpoints sa amo ang dakbayan aron hindi na masulit ang maong insidente. Blanco pa pod ang motibo kung unsang motibo sang pagpangpusil, pero gipasiguro sang PNP nga nakasunod ang ilahang kapulisan para sa pagsuta sa mga suspect nga maoy responsable sa pagpamusil sa maong makaluluoy nga biktima. Mao ka na naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Davao, Pinay kang Bombo, Dani Kabagyo. Mga kabombo, mao kato naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw karon nga Biyernes, thank God it's a Friday na gayod, Pebrero 21, tuig 2025. Atong nakauban ang atong mga sister stations sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Edna Mendoza, Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitugo, Bombo Radio Butuana, Bombo Benji Barasan, and of course nanuka din mismo sa Bombo Radio Davao, Bombo Dani Kabagyo. Ug kaming tanan nagingon, basta radio, Bombo!